Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Cindy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, mas mabuti pa. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang at magtatampo nagdasangan nga Cindy. Unsa man din ka-importante imong isulti, babe, nga dili man ka mosugot nga sa cellphone na ta magstorya. Cindy, Murag, seryoso na ginida. Gitawag naman yung kunin mo sa kumpangan. Unsay problema? di na ko. Unsay dili na ka? Ato ning undangon. Time pa. Nakigbuwag ka? Oh. Kay sa tinuod lang, wa ko'y kalinaw sa to relasyon. Magsigil kag laag. Sikag inom. Nagsulti unta ka nga dili ka ganahan, ana. Pwede lang Dili na. Di na ko. Magbuwag na ta. Unsa? Day, sakto na na, uy. Ay, napagsigig hilak. Wala gyud ko makasabot niya, day, uy. Kung love ko niya, sultihan unta ko niya kung siya problema, samtang sayo pa. Dili ka diha na siya musulti na ako, kay tungod kay makigbuwag na siya. Wala ko'y chance nga mag-usab. Andam ako mag-usab para niya ba? Unya-unsaon tama na. Nga dili naman kitsi ganahan. Ako pa ni mo, ipakita ang andam kang mausab. Unsaon man ako. Mag-usab na ka. Dili na ka magsigig laag. Dili na ka magsigig inom. O ganto na unya na i-apply sa lalaki nga para gyud nimo. Day. Blooming na lagi kay karon, Cindy. Pero may mana good. Karon pa di ay ka? Karon ko ginagbalik nimo nga smile ka. Sukad nga nagbuwag mo ni... Oops. Dili na ko gusto makadawag sa iyang pangan. Kay masakitan ka? Jason. Dini pala ngunta ka sa kamaong mo pangga. Di kita ka masakitan. Kinsa man ko, no? Naapalay lalaki ngayon, ana, ron. Napoy. Ako di. Ha? Sige dayon. Hataging chance. Ha? Day, wa pa gani may makaila sa usag-usa? Huna-huna, ha? Nilungtad gani ming Brian nga 5 years ang among relasyon. Pero nagbuwag lagi hapon mi. Unsa na lang ka nas Jason? Day, wa na sa gidugayon, uy. Ugos sa pa, lahi si Jason. Lahi si Brian. Ambot lang. Wa ko kay baw kon mo work ba kami. Dili ni mo mahibawan kung dili ni mo suwayan. Day. Sige na. Buotan mo sana si Jason. Nahibaw man ko anak ba? O gani,
Gaan kayo akong pamati basta mag-uban mi. Naaraman din na. Sige na. Sugta siya kung manguyab siya nimo. Day. Tinuod, gisugot ako nimo. Oh, Jason. Yes! Oh, nahibaw na ka ha. Ayaw gyud kong pasakit eh. Kaya wako kahibaw kon kaya pa ba na akong mudawat og laing sakit stukan. Di lagi. Panggaon ka, Cindy. Salamat, Cindy. Di na ko kalimtan nining lugar, ha? Nga di ko ni magsugot, ha? I love you, Cindy. I love you too, Jason. Paspasa sa adlaw, love, no? Kano sa palang ganitong nanguyab ka, niya karon 3 years na ta. Love. Jason. Oo, love? May gisulti ka? Oh, ganin nara. Masaman? Unya lang ta magstorya kon. Maibot na ng naong ni mo cellphone. Ganin nara makasig atubang ana. Nalingaw ra gani kong tanaw sa mga reels. Tagsa na lang gani mag-abot ang aton day off. Wa pagid na ko imo atensyon. Kayo siyempre gusto ni mo, Cindy. Diha ni mo magtuyok nga kung kalibutan? Dili ba day angay? Ambot ni mo eh. Kamay butang padakon man ni mo. Oh, asa man ka? Muli na ko. Jason! Basin nagdala siya problema day, uy. Unya, gusto siya malingaw. Ayaw lang siya palabig overthink good. Dili, day. Tulo na mi katuig. Ug sa ako na ilhan niya, dili siya ingon ana. O sa gani sa iyang ganahan niya sa mong relasyon kay dili mi magsig atubang cellphone. Kay mag-focus sa usag-usa. Unya karon na usab na gyud siya. Day, sabta lang una siya. Istoryahin ninyong tarong. Ikaw nung restress kay ka. Magbar taon niyang gabi na, maglaag ta. Day, nahibaw ba gyud kang nagbag-o na ko ha? Wala ko magsigig laag ug magsigig inom. O di ay no. Buota naman di kaayo ka. So, o sa kay problema ni Jason? Ambot lang. Kunon sa man na, mahibaw na gyud unya na. Di ko makaanharon sa inyo. Nga naman, Sa iwing manglakaw ugma sa akong pamilya. Mag-outing niya sa North. kamura? Di na lang ko mangagdani mo kay sayo para ba ka mo duty ning sunod adlaw. Ako, nakalihib lang kundaan. Unsa? Nganong wa man ka magsulti nako? Say, ibig deal la sa nani mo. Pamilya na ko nga akong kuyog. Sa may problema ni mo, anak? Bantayan yapon ko ni mo? Jason! Wala gyud ko makasabot ni Jason, day. Dako na kay siya kausaban, uy. Unsa may problema niya? Unsa may problema na mo? Magsige na lang magyubig away? Wala gyud ko makasabot na mo. Day, pagbakasyon ka mong duha ni Jason. Og dito ipang istorya imuhang unsay problema ni mo niya. Kanang magkaistorya mong tarong ba kung unsay gyud problema ninyo. Tanaw ni mo. Naapa kay chance ka ba okay, mi? Oo, uy. Basta ihatag ang tanan nimong pagsabot. Day.
Oh, nagkabakasyon kita ta. Lagi. Mao ginigi kinahanglan nato. Mag-enjoy kita ron, love, ha? Sige, love. Magpalit kog beer. Minom ka? Sige. Naglain man ang ako. Oh. Love? Asa man is Jason? Tuara tayo sa Therese. Naginuktok. Kalawang pa niya na una. Huwato na lang ako siya nga masudog balik. Naunsa man is Jason? Hapit naman mag-usa ka oras sa Therese. Ay, pura man kong way kauban niyo eh. Paita. Unsa man ni siya? Napugos lang ang magkikauban ako din eh. Kung wala siya gusto, mas may pagbulakaw na lang ko. At ako mutiwas og inom sa bar dool din sa mong gistayhan. Nalipong naman ko eh. Grabe ka, Jason. Bisag usa ka chat man lang, huwag yung ka mangita na ako. Or basig wa ka makapantay nga nilakaw ko. Ingon anak na balang yung kakaway pakin ako. Nalipong ay ko. O balik na lang ko sa mong room. Good morning, Jessica. Salamat kinibalik ha. Jessica? Kinsa Jessica, Jason? Ha? Kitsa ka? Ikaw mo si Kinsa? Ngayon niya ka sa mong room. Maning... Nasaag ka? Hala, sorry. Hala, sorry kid kayo. Hubog magod kayo kong gabi igod. Sorry kid kayo, ha. Okay ra. Ay. Ito kung si Jessica ka. Wala gina siyang balik. Time pa. Gilayasan kasi mo uyab. Oo. Iwak ko siya gabi kay... Di nagit ko na siya. Kaluoy. Ikaw, nganong nagsulom siya ka? Huwag sige sa to si Jason. Sakto. Si Jason. Ato na ko. Patay. Masig nagpaabot ato na ako. Jason, ni anak ko. Sorry kayo. Wala iyang baka. Gibiyaan ako niya. Hello? Kinsa ni? Ang nag-rent sa room ngay mong gikatulkan gabi. Naibili ni mong pitaka din eh. Nagani kay, na-number ni mo din sa mga ID. Balikon lang na ako. Salamat. Sa ato ba? Pareho ulit ang gibiyaan. Oo. Sakit tao eh. Oo. Ay, napagkila ko eh. Kaya abi pa lang kung sa ka din eh. Ako pa mo. Ano pag-uukod niya? Kaya ka na mga ingon anak nga lihok sa lalaki. Waanan na'y gusto. Na. Higit mo nung kaksamot. Sakit mo pa naon, pero maray tinood, Sandy.
Mao nga ko. Di na ako mamugos ni Jessica. Kaya mga tao nga, wa na'y gusto. Mubiya gina, isag unsaon pa ni magpugong. Mga ako pa ni mo, buhi na lang. Earl. Murag mo sa naiangay, Cindy. Nga magbuwag na kita. Dili na sa kumamugos ang kagalingon ni mo, Jason. Salamat. Wala ko mahibaw nga, no? Pero, hinay-hinay yun nga, wala ko magkasabot sa akong gibati. Di na ko sure sa akong feelings ni mo. Okay ra. Nakasabot ko. Ug mao ni ang hustong desisyon para natong duha. Bye, Jason. Cindy. Sakit man, pero nahibaw ko nga mauni ang saktong desisyon. Kay samot ka sakit kung magdugay ang usa ka relasyon, pero dili na mo malipayon. Blessing in disguise ang among panag-abot ni Earl. Kay tungod niya, nakarealize ko. Karon, malipayon ko bisag single ko. Ugwa pa sa akong hunahuna nga mo-entertain og mga lalaki. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.